Alas 7:50 ng takna sa buntag, mga kapartner mo, balita alang sa atong dugang pang mga balita din lamang sa Sunshine News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Damo nagpaminaw sa DYAR 765 SMNI Radio Cebu. Kapartner mo sa balita o serbisyo. Inzone mo man siya organic disinfectant of odor control nga gamit namo sa among manukan. Kada human namo og hinlo, kada human namo og habo sa mga iti, amo dayon na siyang butangan ani. Dili siya direct og butang. Butang namo siya sa sprayer, mixan na siya og tubig, dayon spray din siya diha sa portion nga gikuanan mo siya sa hugaw. Kunya nakandot ani niya kay odor control ni siya o wala jud kayo ni siya baho, dili ka baho kayo mga iti mo nang bisan sa among mga bisita diri sa manukan, makaingon sila wala jud baho ang manukan. Unya last na po siya langaw bisan sa taas, wa jud kay makita nga langaw dito Mga balita, impormasyon, serbisyo o inspirasyon dinhi lang sa DYAR 765 SMNI Radio Cebu. Oras, mga kapartner, alas 7:52 na ang takna sa buntag. Ang oras gatod kaninyo sa Lacto Plant by Acel Laboratories Incorporated. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast Agri News. Midangop sa opisina ni Department of Agriculture Central Visayas, Regional Executive Director Angel Enriquez, ang mga kawani sa DA Bureau of Soils and Water Management ni atong Marso 23, adlang Lunes. Tumong sa pagbisita, mao ang pagpangayo og suporta sa pagpahiluna sa Adaptive Balanced Fertilization Strategy kon ABFS Corn Technology Demonstration sa San Remigio ug Daan Bantayan, Cebu. Pipila sa ilang mga aktibidad, mao ang pag-inspeksyon sa mga agricultural inputs sama sa organic fertilizer, binhi ug uban pa sa San Remigio, samtang sa Daan Bantayan himuon ang site validation o geo-referencing sa 100 hektarya nga maisan. Panguluhan kini ni Leolito Siase, ang EBFS Regional Focal sa DABSWM, kauban si Mauro de la Cruz Jr., John V. Tihadillo, Ronan John Dulay o Glorin Emily Sanchez. Ang ilahang aktibidad gisugda ni atong Marso 23 hangtod kini sa Marso 27. Si Director Enriquez mipasalig nga suportahan o suportado sa ahensya ang tanang programa nga makatabang sa mga mag-uuma.